Dulan sa 3,000 ka mga senior citizens sa Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakadawat sa tag 4,000 pesos nga cash incentives gikan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Dugang giapod-apod ang mga cash incentives sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa ka barangay ang miapod-apod niini ang Barangay Paho. Apan gawa sa 4,000 pesos nga cash incentives, makadawat usab og laing 1,000 ka pesos ang nag-birthday karong buwana. Usa si Maria Marilyn Dadula nga nag-birthday karong buwana. Midawat og 1,000 ka pesos og laing 4,000 pesos isip senior citizen. Ay, patbugas. Patilawan po sir, balitag sudan. Dugay nang gisugdan sa kagamhanan sa Dakbayan ang pagpanghatag og cash aid alang sa tanang mag-birthday. Lahi kini sa 11 milyones pesos nga gahin alang sa financial assistance sa mga senior citizen. So far sa akong naibawan mga 11 million ang allocate. Kay ang senior na to mga naanis almost 3,000. Yang atong PWD mga 580. Gani nagkatawa nga mipahibaw si Kapitan Lindel Bulios kung unsaon sa uban paggamit ang nadawat nilang cash aid. Ningon sila nga gamiton nila stong aids. Ang uban kana pa may madyong pero kasagaran sa akong nakuanan sa feedback is nila yung gamiton sa pamalit og bugas ug sa ilang maintenance. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Lou and Merondina. Balitang Bisdak.